guys. So, human ako sa ko ang mga buhatonon guys. Grabe yung dinali ay guys. Kaya ako ang anak ni mata na guys. So, nakahuman ako og prito. Nakababad na ko sa mo ang mga labhonon. Og dayon, ni mata naman gid siya guys. Dili na gid makaya sa powers guys. No? Kaya ni mata na gid guys. Oh, diva. Basta gali mo mata na ni siya guys. Wala na itrabaho yung mama mabuhat guys. Kaya ang focus na nasa iyatanan guys. Oo. Pila gid mi ka oras ani guys magkinargahay guys. So unya na pong gabi mi ko ani makapahulay or makapag-relax. Kaya ni mata naman siya. Oo. So nakaluto na ko og adobong isda, tanan-tanan na. Ug ni mata na siya ang pagkamaritis lang yun niya oh. Gisaga nang tan-aw diha. Nagtan-aw siya sa iro guys. So maura to guys ang ato ang video. So don't forget to subscribe my YouTube channel. What? Subscribe naman kayo sa channel ng aming mama oy para naman may maraming si mama, maraming viewers. So bye bye guys. Bye bye. So ang marama guys is grabe na kaulan, grabe na kalagom sa bukid. So tuara guys oh. Yang dunggan guys. Katul kayo ang dunggan sa mong bibi. Tawa pod. Katul ayun. Concentrate kasi sa dalunggan. So maramag yan guys. Bukid na sa marama guys. Ulan na kaayo dito guys. So siya, mga pinapod siya guys. Karong adlaw ikalima na siya ng kape. Adik sa kape. Bye bye. So ulan na gid guys. So, ito yung aking omega. Si Kulot. Pareho kaming kulot. Wala na siya naghilak. Nagkuhan lang na. Kaya di man mamilok. Oh. Yun na siya. Dili man mamilok. Oh, mo na siya. Magluha na yung mata. Wala na siya naghilak. So, magpaabot tag ulan. Hi, madam. Ang maramag. So, very ulan. Ulan na talaga dito guys. Oh. Dari pa ulan na pud ni sa among adri guys oh. Grabe ka lagom sa langit guys. Sobrang lagom-lagom. Diva. Diva. Oma, tingnan ko ha. Ligo na to. Ay, so very ulan. Sip-on mo dyan. Ayusin mo yung sipon mo dong. Ako kasi nagugut. Magmaritis mi dire guys. Acha, acha, acha. lain na po. Kaya kulot po. Kaya ha o ko. Hi, Lot. Ang karong Martes ito. Oh, Skat, estudyante ang magkuandat. ito mo ka ng panghugas sa plato. Gwapo na dito ka. Matindi daw anak. Down. Namang ginay sa kang ibaliga dadto nya kada bulan pa magbayad. Sa daw Ato na ko. Bye-bye. Ikaw Liza. Okay, magwalog. Mapping ko. isa na lang kabukas ng powder. Paunta ko to na last kay Kuan. Kay Ryan. Kapit mo to mo rin niya. Taligsik na. Oh, talis. Taligsik na guys. Saan ko diri lupo kay mabasa din ulan ko. Diri ata oy may mapos. Nanay pa ingon ulan. Wala pa man. Oh, na. Sige na. Dito na ipokus sa Rain,
ring, go away. Ring ring. Ring ring, go away. Sure ba? Ulan, hawa na ulan. Come again. Another day. Ate, nagsusutut. Pag-ihi. Pala-ihi. Ano itong bata to eh. Wala pa man. Masa gingon na ng babae yun. Wala pa man. Ah guys, wala pa nag-ulan guys. Namuhi ng Royola. Royola. Ay. Buang luya pala itong bata. Kaya nagtakilid. Mga babae ito siya isa kabukan. Nagtakilid man. Tatay. Wow, mas tiras tatay, boy. Painuban ko ba? Sige, ikaw na. Kakita pa ko Royola. Kakita pa lang ko sa Royola. Kita ang pakita kong crush. Si guys, nag-ulan na. Every time I look at you and now. Laway, kita sa akong ka. Grabe na po nakadulit look eh. Yan, parang spotter. Ang papa na dito na. Thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Dara mong balay, dako kayo no. Nadira ako. Nangatag snack dra kuldi. Naul kay muda. Kami dari lang. Ulan na guys. O ulan na sa una no. Ulan sa unahan. O kita mo dara. O ulan no. Buang mana puruga pa ari sa akong kamotoy. Ngiro na mo ay, ngiro sa kunanay. Kita ang lubote. Lamang. Tigo po chay. Tigo po Lu. Saka tabi na makbit eh. Ulan na. Guys, dami diri guys. Wala na dito. Wala na. Aya. Ah, ginoon. Lupad pa yun. Thank you for sunshine. Thank you for rain. Tara, mga smile! Smile na rin! Sige, smell. 3, 2, 1, go! Sa lakas ng ulan dito. Wala na, basa-basa na. Kaya sinibuhan na yung kung makauwi sa bahay namin, ligo na ako. Fresh na ako. Bakit nagsigaw-sigaw? Dali ka. Lakas ng rain guys. Bye! Pusog na kayo guys. Pusog na. Uy, salipa! My God! Libong. Bye! Thank you for watching! Please! Nawala ng ulan, guys. Tirigsita lang. Patanaw ang kuan. Bad lagi kayo na siya nga pagkabata. Tirigsik pa guys. Okay, magbabalik na kami. Magbalik kami. Sige na. Bye! Kiubo na siya guys. Ay! Wala, napit na walang ulan guys. Okay, ito lang mga person. Flash! Guys. Ang sakit sa kulikor.
Mao ni siya si Kulot. Nagkalingaw mi og kanta-kanta. So, hinay na lang ang ulan, guys, for today's video. So, sa pagsugod pa lang sa ulan, nami diri, no? Human ang ulan, nami diri. O nga, sa pagipaabot ninyo. Oh, di ba? Kami lang malakas. Di ba, Kulot? Yeah. Walang patitinag sa amin kahit ulan. Nandito pa rin kami sa lawas. So, yun lang guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel and the vlogs. Thank you for watching. God bless everyone. Love you all. Mwah! Ulan na naman dito sa amin. Araw-araw na lang umuulan. Hello guys! So ulan na naman dito sa amin guys. Yung bubong namin guys is tumatagas na yung ulan guys. Dito guys oh. Marami ng buslot ang aming atop. Kaya yan. Everyday naman dito umuulan guys. And then yung mga sinampay namin guys, hindi pa natuyo-tuyo guys. Oh. Wala nang susuotin ang aming baby love. Kay puro basa. Kasi araw-araw umuulan. Yung mga sinampay namin, hindi matuyo-tuyo. Marami pa yan. Wala nang susuotin ang anak. Kasi everyday ang ulan. Ayan, ulan, ulan. Everyday umuulan. Ayan oh. Buslot na ang aming atop. Baka naman guys, may magbigay ng para atop. Sa may dyan, malumong kasing-kasing. O, ayan. O, diba? Tulo na kaya mong balay, guys. O, ayan, guys. Tumutulo na ang aming atop. Maraming butas ang aming atop. Ba? Wala na isuoto na mong anak, guys. Puro basa. Wala sa isuoton ugma. Gisipon pag yun og balik, oh. Hi, guys! May bagyo guro, guys, ba? Kasi sige, nag-ulan din sa amo, guys. Maura to guys ang ating vlog for today's video. Ulan tayo. So ang ulan dari guys no kay kada hapon dayon magbuntag siya guys. Ugma na siya mahuman guys. So mo nang pertig yung pagkamingawa ang kuan guys basta ting ulan kay ang mga tawo naara gyud na sila sa sulod sa ilang mga panimalay kay ngano tugnaw kaayo.